Mayong buntag natong tanan mga igsoon. Hallelujah. Malipayon ba ang tanan? Hallelujah. Ang tanan nga nakabaton o gugma sa Dios, malipayon. Amen. Tungod kay malipayon man ta atong pakpakan ang atong Ginoo sa kusog nga pakpak mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Gisgutan na ni Pastor JR, no? First Sunday sa Pebrero, mag-iso, nagisgot din o gugma. Tungod kay kaning bulan na mao na bulan sa gugma mag-ison. Nagisgot sa unang Domingo, Petsa 5, nagisgot og unconditional love. Ang diferensya sa love nga tawhanon o gugma sa Ginoo, love of God is lahi mga igsoon, dako kayo og diferensya. Why? Tungod kay ang gugma sa Dios unconditional mga igsoon, walay kondisyon. Apan ang gugma sa tao dagag mga kondisyon, dayon sa dihang dili matuman ang kondisyon, mapakyas ang gugma mga igsoon, mawala ang gugma mga igsoon. Inana ang gugma sa Dios nato bisag kinsa ta, bisa pag-unsa nato kadautan, higugmaon ta sa Dios nga wala gyud tay mahimo nga ihatag pagbalik sa Ginoo. Matud pa ni Pastor JR, ang object sa gugma sa Dios is kita tanan mga igsoon. Kita ang tumong sa gugma sa Dios mga igsoon. No? Kung ka sunod Domingo, last Sunday, nagisgot po ni og love kuman sa Ginoo. Unsa man to? Love God with all your heart, with your soul, with all your strength. O ang ikaduha nga sugo, ikaduha nga dakong sugo. Love your neighbor as you love thyself. Higugma ang imuhang isigkataw, higugma ang imong silingan. Kinsa may atong silingan mga igsoon? Matud pa atong wali atong Sunday, ang atong silingan kadtong mga tao nga wala pagayod makadawat, wala pagayod makasinati sa gugma o nakahimo pakigrelasyon sa Ginoo. That is our neighbors mga igsoon. Dili literal nga katong atong silingan tapan itong balay, no? Ang neighbors na itong mga igsoon na isgutan itong Sunday is mga tao nga wala pagayod makadawat sa gugma sa Dios. Amen? Pag this time mga igsoon, hallelujah. Mag-isgot po taghapon sa gugma. No? Pero, balik ko na ko, higugma ang imong isigataw sa tungod kay, motes po sa Ginoo, love your neighbor as you love thyself. No? Pero, ang pangutana, kung wala ka kasinati sa gugma sa Dios, lisod, ihigugma sa imong silingan mga igsoon. Una nga, this time mga igsoon, we have to study, we have to learn to love mga igsoon. Nagpadayon ng atong tema, gugma mga igsoon, o ang subtitle is Learning to Love. Pagkaton, paghigugma mga igsoon. Hallelujah. Matud pa sa, dunay pangutana, how can I learn to love? Unsaon nako pagkat-on sa paghigugma mga igsoon? Matud pa sa usa ka psychologist, no? Matud pa sa usa ka psychologist na ingon siya dito. Ang tao kuno, ang bata kuno nga matao, matud pa nini ang psychologist nag-ingon that babies are not born knowing how to love. Ang mga bata ko nga nataw na sila nga wala kahibalo. Unsaon pagigugma mga igsoon. Bisan pag unsaon sila og hatag sa ilang mga ikanan, gatas, sanina, tanan. Kung sa akong una-huna po, tungod kay ginikanan sila, that is your obligation. Nga muhatag ka na mo. Pero ang bata, wala kahibalo nga inana, yun sa sila paghigugma sa ilang ginikanan mga igsoon. Muna nga, bisan tuod ang mga bata,
dili kahibalo how to love mga igsoon, unsaon paghigugma. But doon na sila kapasidad nga mudawat og gugma ug musinati sa gugma mga igsoon. No? Doon na sila capacity, doon na sila abilidad mga igsoon nga mudawat sa gugma ug musinati sa gugma mga igsoon. Inana ang hitabo mga ito. Muna nga tungod niini mga igsoon sa maong paagi, ang mga bata learn to love by observation and experiencing the love of God mga igsoon. No? Sa inana ko nga pamagi, ang mga bata mukatuon paghigugma pinaagi sa pag-obserbar o sa pag-experience pag sinati giunsa sila paghigugma mga igsoon. No? Una nga kung ang bata ko no dili giyod makasinati og gugma gikan sa ginikanan, lagmit kanang bata ma-influensya sa uban mga igsoon. Og mingon pa gani ang usa ka doktor sa usa ka universidad sa Amerika, mingon siya nga nagtuon bahin sa mga bata, mingon siya nga children living in secular orphanage or are prone ang mga bata kuno nga nagpuyo sa orphanage, no? Kanang hinay ang ilang development mga igsoon. Ang bata kuno nga wa maka-experience og love sa ilang ginikanan, hinay ang ilang development. Slow kuno mga igsoon ang ilang development matud pa dinhi, no? Nga mingon siya, love is not only a part of our development. Ang gugma kuno dili lang kuno parte sa atong pag-uswag mga igsoon, mutabang ni pod sa pagpauswag sa atong kagalingon mga igsoon. Pinagi sa gugma mga igsoon. It aids our total development mga igsoon. Ayun din eh. Giingon din nga ang mga bata kuno nikat-on og paghigugma gikan sa ilang mga ginikanan. Apan dunay mga pamilya mga igsoon, dunay mga panimalay nga broken homes, guba ang panimalay mga igsoon. Muna ang bata dili makasinati og gugma mga igsoon nga gikan sa mga ginikanan. Apan salamat sa Dios nga sa dihang nahibalo siya nga ang guba ang pamilya mga igsoon, ang mga bata dili makasinati og gugma gyud gikan sa mga kanan. Ang Dios mi-step in mga igsoon, misulod. Ang Dios nangilabot mga igsoon, no? Ang Dios nangilabot aron ang pamilya, no? Nga ang mga tao, ang mga bata makasinati gyud og tinuod nga gugma mga igsoon. Aning mga balay kuno nga di na mga bata dili gud makasinati og gugma. Naaman tuoy matud pa na ako na duha ka adults nga gitawag nila og parents apan wa sila kasinati og gugma gyapon magsuon. Muna nga bisa ginana gyapon magsuon, there is a way to learn to love magsuon. Even in bisan pa sa mga kahimtang nga inana mga guba nga pamilya, guba nga mga panilay, broken homes mga igsoon, do na gihapon tayo this a way to learn to love. Tungod kay ang Dios nangilabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga igsoon. Muna miingon si Pastor JR kina ang gugma sa Dios, kita ang object sa gugma sa Dios mga igsoon. Una nga there is a way to learn even in the most debuid parental love mga igsoon. Bisag wa gid sila kasinati. Muna nga nini nga kabuntagon mga igsoon. Miingon ko sa matag usa ninyo, you may be the product of a parentless home. Tingali produkto mo sa mga ginikanan nga walay mga panimalay nga walay mga ginikanan, no? Do na po but you can still learn to love mga igsoon. Balik ko na ko, bisan to og dunay parang uban ka nato dinhi. Nakasinati og
wala makasinati og tinuod nga gugma gikan sa mga ikinan, but still you can learn to love mga igsoon. Makakatuon gihapon ka pa sa gigugma mga igsoon. Regardless of your age mga igsoon, bisag unsa ka pangidaron nimo mga igsoon, you can learn to love the same way as a child mga igsoon. How? Sa unsa ba maagi? Pinaagi sa pinaagi sa pag-obserbar o pagsinati sa gugma nga gihatag sa Dios kanila. Sa ilang ginikanan mga igsoon. Muna nga tungod kay ang atohang hallelujah. Kinahanglan iyon ko ganiha how to learn to love, no? Kinahanglan ini ang kabuntagon may igsoon. Pili ta kung unsang gugma ang atong katunan. Pero ang the best nga gugma nga kinahanglan nato tun-an mga igsoon. Aron ta makakatun pod sa paghigugma is the love of Christ mga igsoon, ang gugma sa Dios. No? Matud pa sa pulong sa Ginoo sa Juan 3:34 mga igsoon, mingon siya sa mga tinun-an, I am giving you a new commandment that you love one another just as I love you mga igsoon. No? Mingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 13:34. Mingon siya niya, you must love one another just as I love you, my son. Murag simple ra kayo, no? Murag simple ra kayo paminawon, my son. Nga just love one another. Pero lisod ba paminawon, my son? No? Murag lisod ba gyud? Lisod kun ato lang hunahunaon mga igsoon. Pero atang hinumduman pod mga igsoon. Laliman kag maingon lag higugma ang imuhang isig katawo. Bisag kanang tawo nga wa gyud mo angay nimo. Kanang tawo nga masuko nimo. Kanang tawo nga dili gyud angayan nimo higugma mga igsoon. No? Pero angay nato hibalaan mga igsoon. Nga sa dihang ang Dios mukuman nato, muhatag nato og sugo mga igsoon, no? Sa dihang ang Dios mo kuman na to. God provides whatever we need. Aron lang ta makasugot sa iyang sugo mga igsoon. Inana. Dili sayon ra murag simple ra kayo mingon ang pulong sa Ginoo nga love your neighbor. Higugmaay mong silingan. Murag simple ra kayo pero lisod hunaon sa tawhanon nga pamaagi mga igsoon. Sa atong tawhanon nga panghunahuna, no? Pero balikon ako sa dihang ang Dios muhatag og sugo mga igsoon. Mu provide sa tanan atong gikinahanglan aron lang gyud atong matuman ang iyang sugo mga igsoon. Amen. Hallelujah. Nga ang Juan kapitulo 13 mga igsoon mo ni ang pinaka-famous nga love chapter mga iso, no? What pa rin love one another, no? Kani nagpasabot ni nga mga relasyon nato sa atong isig katawo, sa atong isig ka magtutuo dinhi sa simbahan mga igsoon. Apan hinumdumi mga igsoon nga ang gugma sa Dios, no? Ang gugma sa Dios mo benepisyo sa tanang relasyon. Dili lang gaingon na Ginoo nga higugma imong isig ka magtotoo sa simbahan. But ang love sa Dios, ang gugma sa Dios mga Ginoo, mabenepisyuhan ang tanang relasyon. Ato mag-igsoon. Tanang relasyon mabenepisyuhan sa gugma sa Dios mga igsoon. Muna nga tungod kay ang kahulugan sa gugma mga igsoon sa atong komunidad karon, sa atong kultura karon, no murag na minus na ba? Na dilute na ang meaning sa gugma sa atong komunidad karon, sa atong kultura mga igsoon. Muna nga usahay it is important kuan gid mga igsoon. Importante gayo nga kinahanglan masabtan nato ang kahulugan, ang biblical definition of love mga igsoon. Inana magsoon, kinahanglan masabtan nato ni.
Kay kung dili nato ni masabtan mga igsoon, maglisod ta paghigugma sa uban, maglisod ta pagtuman sa sugo sa Dios to love your neighbors mga igsoon. Nga kinahanglan masabtan nato. Dunay upat ka mga aspito sa Christ-like love. Dunay upat ka mga magisgot ta karon upat ka aspito mga igsoon sa Christ-like love mga igsoon. Number 1 is ang kinaaya sa Ginoo, its character mga igsoon. Ang gugma sa Dios naa sa kinaiya. Ang gugma sa Dios kinaiya na niya mga igsoon. Matud pa dinhi tingali naghuna-huna ta karon og love is a feeling of affections mga igsoon, no? Tingali maghuna ka ang gugma pagbati lang mga igsoon. Pero sa Biblia mga igsoon, naghisgot ni nga usa ni ka it's more than a word of love, kundi usa ni ka aksyon sa pagbulutan mga igsoon. Dili ni emosyon mga igsoon, dili aksyon sa imuhang pagbulut. It's the action of the will mga igsoon. Dili na emosyon mga igsoon. Although bisan tuod kining klase sa gugma mga igsoon. Bisan tuod kining klase nga gugma masagulan og kanang pagbati emosyon mga igsoon. Hallelujah. Ang maong gugma mga igsoon, ang maong kahulugan mga igsoon, na sentro gyapon sa direction sa pagbulutan mga igsoon. No? Nasabtan ba ko ninyo mga igsoon? Hallelujah. No? Mauna nga makita nato ni sa dihang unsay atong gibuhat sa atong desisyon sa atong pagbulutan mga igsoon. Makita nat ang ebidensya ni is makita nato unsay atong gihimo, no? Unsay atong nahimo mga igsoon, no? Inani ang nahimo nato. When we choose to do what is best for others, no? To other person instead of looking to our own interest. Inana mga igsoon. This is love mga igsoon, no? Kung matud pa ni ang gugma kuno usa ni ka dili ni usa ka pagbati lang kun dili trabaho ni sa imong pagbulutan. It's the decision of your will mga igsoon. Muna nga sa dihang mo decision ka to love others mga igsoon, makita ang ebidensya kung unsay imong gibuhat sa imong pagbulutan. Sa dihang mo pili ka unsay pinakamaayo sa imong isig katawo imbis para sa imong kagalingon. Mao na ang desisyon sa imong pagbulutan mga igsoon. Why? Tungod kay nahibalo ka sa kahulugan sa gugma sa Dios mga igsoon, no? Tingali karon maghuna-huna ka nga wala ko'y dili ko makahigugma sama sa paghigugma sa Dios. Tinuda mga igsoon. Dili kita makahigugma sama sa paghigugma sa Dios. No? Tinuod na. That's true, tinuod na mga igsoon. Pero sa atong kinaugalingon nga paningkamot, kung sa atong kaugalingon lang paningkamot mga igsoon, wala gyud usa nato nga makahigugma sama sa paghigugma sa Dios kanimo mga igsoon. Bisan pa kung ikumparar nimo ang gugma sa imong ginikanan o gugma sa Dios, layo na kayo ang gugma sa imong ginikanan mga igsoon. No? Hallelujah. Una nga, kung unsa man galing, no? There's no way we can love like Jesus. Maingon kami ni Imson, no? Tinuod ni nga, dili kita makahimo paghigugma sa laing tao sama sa paghigugma sa Dios, mga igsoon. Sacrificial love, selfless love, forgiving love, nana mag-isuon. Pero kining tanan dili ni mo abot nato naturally mag-isuon. Dunay usa ka nato nga mutabang niini mag-isuon. Walay layan ang atong Ginoo. That is the character of God mag-isuon. Selfless love, no? Sacrificial love, forgiving love. Dili nato ni maabot. Pero dunay someone who can help us mag-isuon, ang atong Dios. Amen. Hallelujah. Ikaduha is
kaduhang aspeto sa gugma sa Dios. Christ-like love, mga igsoon, is ang tinubdan, the source, mga igsoon. No? Matud pa sa Juan 4:16, nag-ingon siya din God is love. No? God is love. Og wala gyud moingon dito nga sometimes ang Ginoo mahigugma. Wala gyud moingon na Ginoo na sometimes ang Ginoo mahigugma. Why? Tungod kay dili na ana magisuon. Tinuod gyud nga ang Dios gugma gyud magisuon. Dili kay moingon lang ka usahay mahigugma Ginoo, usahay dili magisuon, no? Moingon ko nga that love ang gugma sa Ginoo is nakahigugma sa Dios. Tungod kay siya gyud mismo ang gugma mga igsoon. He is the source of love mga igsoon. Siya ang tinubdan mga igsoon. Muna nga buot pasabot mga igsoon, dili gyud ta makahimo sa atong kagalingon lang nga paningkamot, no? Sa atong kagalingon lang paningkamot mga igsoon. Kundili sa dihang mahimo nato ni, no? Kaning source sa gugma mga igsoon, no? It doesn't say that something wala ni magpasabot nga nahigugma ta sa Dios. Usahay dili, usahay higugmaon ta. O ang gugma sa Dios parte sa iyang kinabuhi, kundi siya gyud mismo ang gugma mga igsoon, no? Dili kita makahimuan ni. Dili nato ni madawat nga gugma, dili nato ni ma-experience nga gugma unless mahimutang mahiusa, no? Unless mahimutang mahiusa sa gugma sa Dios. Unless mahimutang mahiusa sa amahan, pinagi sa atong pagtuo sa anak sa Dios, mga igsoon, no? Mahimo na ito ni sacrificial love, selfless love, o forgiving love, mga igsoon. Matod pa din mahitabo lang na ito ni mga igsoon, kaning gugma sa Dios nga magapamuhat sa atong kinabuhi. Dili ni mahimo sa atong kagalingon mga igsoon. Gawas kung mahiusa na ta sa amahan, pinagi sa atong pagtuo sa anak, Dios ang dayon ang balang espiritu mo ibubo kanato dinhi sa atong sa matag kasing-kasing mga igsoon. Matud pa dinhi sa Roma 5:5 mga igsoon, nag-ingon sa dinhi. Dili gayud kita pakiyaso ning paglauma, kay gibubo man sa Dios ang ihang gugma sulod sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon nga gasa sa Dios kanato, no? Dili nato ni mahimo sa atong kagalingon mga igsoon. Gawas kun kita mahiusa na sa amahan, pinagi sa atong pagtuo sa Dios, pinagi sa atong pagtuo sa anak, nga maoy nga ibubo sa balang espiritu sa matag kasing-kasing sa iyang mga kaanakan magsoon. Amen. Hallelujah. Balikon nako, dili gayud kita pakiyaso nining paglauma kay gibubo naman sa Dios ang ihang gugma sulod sa atong kasing-kasing pinaagi sa espiritu nga gasa sa Dios kanato mga igsoon. Amen ba mga igsoon? Hallelujah. Inana ang tinubdan sa gugma sa Dios mga igsoon. God is the source of love mga igsoon, no? Muna nga mingon ko din sacrificial love, selfish love, forgiving love. Dili lang mo abot na to, natural nga mo abot sa ato mga igsoon. But we have someone who will help us mutabang na to mga igsoon. Amen. Hallelujah. But paano ingon ko mga igsoon? Bisan tuod ang Dios naghatag na to abilidad to love. Do not tay angay buhaton mga igsoon. Nag-require ni sa atong tagsa-tagsa kagalingon nga atong buhaton mga igsoon. Amen. Hallelujah. Number 1 is the process mga igsoon, no? We must kinahanglan mo practice that to loving one another mga igsoon, no? Kinahanglan mukat-on ta, mutuon ta, mo practice ta o paghigugma sa matag usa o maninguha ta muuswag og daghan pagyud ang atong gugma, mudagaya pagyud mga atong gugma mga igsoon, no? Pinaagi sa grasya sa Dios. Matud pa sa 1 Tesalonica mga igsoon.
4:9 ngadto sa 10 may ingon siya dinhi. Dili kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo sa paghigugma sa inyong isig kam magtotoo. Kay kamo gitudloan naman sa Dios sa paghigugmaay. No? Sa paghigugmaay. Ug mao gayod kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Sulat ni Apostol Paul ngadto sa mga taga Macedonia magison. Balikon ako, dili kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo sa paghigugma ingon sa inyong isig ka magtotoo kay kamo gitudloan naman sa Dios sa paghigugmaay. Ug mao gyud kini ang inyong gibuhat kanang sa tanang kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Busa mga igsuon maghangyo kami kaninyo nga dugangan ninyo ang kainit sa inyong paghigugmaay mga igsuon. Hallelujah. If you love mga igsuon kung nahigugma ka karon. Kung nahigugma ka kaniadto, kinahanglan kung nakatuna ka paghigugma kaniadto sa imong isig ka magtotoo sa imuhang silingan o sa imuhang mga higala mga igsuon. Matud pa sa pulong sa Ginoo, kinahanglan dugangan nato ang kainit sa ato ang paghigugmaay mga igsoon. Amen. Hallelujah. Nalaygon ang Dios, no? Ikaduha is ikatulo mga igsoon nga aspito sa gugma sa Dios. Christ-like love mga igsoon is ang standard mga igsoon, no? Kining standard sa Dios, no? May kag standard kanang usa ni ka modelo nga angay sundon o angay awaton magson, no? Standard, no? Patuloy ni maghunahuna ta nga ang paghigugma kuno sa laing tao optional magison. Muna sa atong hunahuna, no? We like to think loving other people is optional. Pwede buot sa buot, pwede higugmaon, pwede dili. Inana ba na? Optional, no? Ang ato kuno paghigugma sa lain tao optional ug nagdepende sa ilahang pagtrato kanato. No? Nagdepende sa ilahang pagtrato nato magson, no? Sa lain pagkasulti, they must deserve to be loved. Angayan gud sila ang higugmaon magson, no? And if they don't want to be loved, mag-isuon, wala tayo mahimo. Pwede ba na mag-isuon? Kung kanang mo share kas pulong sa Ginoo, mo pasabot ka sa gugma sa Dios. Talikdan ka, dili na lang yun ka. Ha? Mo-surrender ta dayon. Huh? Pero dili na mo ay gusto sa Dios mag-inoon. Matutunan, He clearly stated that we are to love others as He has loved us, mga igsoon. Ang Diyos may ingon gud siya nga dili optional lang ato ang pagigugma. No? Dili depende sa unsay pagtrato sa akong igsoon ako. No? Dili inana mga igsoon. Buot lang gyud ipasabot. Nga akong igsoon deserving ni siya. Angayan gyud siya higugmaon mga igsoon. No? Hallelujah. Tungod kay kita mga makasasala man na igsoon, certainly, dili kita ngayon sa gugma sa Dios. Dili kita ngayon sa gugma sa Dios. Yet God chose to love us. Pero ang Ginoo mipili gyud. Mi decision gyud. Nga siya mahigugma nato mag-igsoon. No? Nga iyahan ning gi-demonstrate mag-igsoon. Nga bisan pagani sa kita makasasala pa iyang gipadala ang iyang anak. Og aron magpakamatay pulis sa atong lugar. Matud pagani sa Roma 5:5 mag-igsoon. Dili gayud, excuse me. Hallelujah. Hallelujah, Lord. 5:8 nagaingon sa dinhi mag-igsoon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang gugma, sa iyang paghigugma. Kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato mga igsoon.
Grabe gud ang gugma sa Dios maigsoon. Unang naingon sa lawiton, no greater love has ever been, that ever will be shown, that a man who died laid down his life and give it for a friend. Inana maigsoon. Inana kadako ang gugma sa Dios ato. Nagpakita siya, naghimo siya og standard maigsoon. Aron atong i-imitate, atong awaton maigsoon. Inana ang standard sa Dios maigsoon, no? Mato pa rin Jesus command us to love one another. Og wala exempted maigsoon. Wala gi-exempted maigsoon. Hallelujah. Maigsoon, if you have received God's love, kung nadawat na nimo ang gugma sa Dios, obligado ka, maigsoon. Kung tinuod ka nga nakadawat na sa gugma sa Dios, obligado ka mga igsoon nga mahigugma sa uban. Amen? Because that is the command of God. Kung tinuod ka mga igsoon intak na sa kabuntagon, nga nadawat na nimo ang grabing dako sa gugma sa Dios, dili ka exempted sa command mga igsoon to love your neighbor mga igsoon. Usan ni ka pamagi, usan ni ka butang nga angay natong hunahunahon mga igsoon. Angay ginato ning buhaton mga igsoon. Abi nimo ni aman ta karon sa ato ang plan 40 mga igsoon. Nag-sacrifice ta. Pila ka adlaw natong prayer na igsoon, nag-skip ta og 1 meal. No? We are niata aning buluhaton mga igsoon. Nga atong tumanon, atong iubi ning sugo sa Dios mga igsoon. Nag-sacrifice ta 1 meal every day. Nag-ampo ta alang sa mga tao mga igsoon. Why? Because that's love mga igsoon. Tungod ka na higugma ka mga igsoon. Gani. Nagpadayon ang atong buluhaton mga igsoon. Nagsunod ta aning bless strategy mga igsoon. Pila pa kanato dinhi mga igsoon. Nagpray ng mga kalag mga igsoon. Hallelujah. Pila pa kanato dinhi. Naggugol og panahon sa pag-ampo sa mga ngalan sa tao. Nga gusto makabaton pod sa gugma sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Karon si manaham mga igsoon. Mo na ni ang panahon nga muduol ta. Duulo na to mga igsoon. Duulo na to ang mga kalag, ang ngalan sa mga kalag nga atong gitunol sa Dios pinaagi sa atong mga pagampo mga igsoon. Og mainiton ka nagampo mga igsoon sa mga kalag nga atong giampo. I know nga ang mga kasing-kasing sa mga kalag nga mong giampo sa Dios gihikap na sa Ginoo mga igsoon. Because that's the command. Nakadumdum mo sa akong giingon, once ang Ginoo muhatag og sugo. Dili ang Ginoo muhatag og sugo nato, ang dili nato kaya mga igsoon. Amen. Dili ang Ginoo musugo nato nga dili nato kaya nga buhaton mga igsoon. Why? Sigun siya akong giingon ha. God provides everything we need just to obey His command mga igsoon. Hallelujah. Inana mga igsoon. Muna nga kani atong iglesia mga igsoon. Naggamit ni sa plan 40 og bless strategy mga igsoon. Usani ka pamaagi, usani ka proseso mga igsoon nga atong maobey, atong magsugo,
atong masugot mga igsoon. Ang sugo sa Dios, to love one another mga igsoon. To love your neighbor mga igsoon. Inana mga igsoon. Doon na gani ko nabasa mga igsoon. No? Ang expression sa Dios. We are to love each other as Jesus loved us mga igsoon. He loved us enough that He gave His life for us. Igugma kayo ang Diyos kanato. O iyang gihatag ang iyang kinabuhi kanato. Ako nabasa mga igsoon. We may not have to die for someone else, but dunay mga pamaagi to practice sacrificial love mga igsoon. To practice sacrificial love. Sacrifice ba na itong ibuhat mga igsoon? No? Matud pa rin sacrificial love. How? By loving, by praying, by helping, by encouraging, by giving mga igsoon. That is parte ni sa bless mga igsoon. No? Pray, sharing, loving, giving mga igsoon. That is parte ni sa atong bless strategy mga igsoon. Muna nga, mingon, ang Diyos nagpadala sa ihang, nagpakamatay po di kanato. Mingon, doon ako nabasa, you might not die for someone, but there's a way to show sacrificial love, mga igsoon. Pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa pagpaminaw, pinaagi sa paghatag, pinaagi paggahin o precious time alang sa imong giampo mga igsoon. Pinaagi sa paghatag, pag-share mga igsoon. Unsay nadawat nimo. Matod pa ni Apostol Pablo ba to? Nga sadyang misulod siya sa usa ka lugar diha sa may ganghaan mga igsoon, dunay mga nagpilimos diha. Miingon si Apostol Pedro ba ito o Paul ba ito? If I'm not mistaken. Yun siya, silver and gold have I none. Silver and gold have I none. But such as I have, unsay ni anako, unsay nadawat nako, kining gugma nga nadawat nako sa Dios ako ni hatag nimo mga igsoon. Muna ang kasing-kasing tao nga nakabaton sa gugma sa Dios mga igsoon. Inana mga igsoon. Sunod mga igsoon is ang aspeto sa Dios. Hiyang gugma is ang pag-express mga igsoon. Inana, how God express mga igsoon sa iyang gugma mga igsoon sa ato. Inana, hallelujah. Matud pa sa Colossus 3:12 mga igsoon. Katauhan kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mobati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaubsanon, o magmaaghop. This is how God expresses love mga igsoon. Inani ang pag-express sa Dios sa at gugma sa mga tao mga igsoon. Hallelujah, no? Inana gyud mga igsoon, dunay tulo ka mga pamaagi pero hallelujah. Pinaagi sa Christ-like nga karakter, pinaagi sa Christ-like behavior, o pinaagi sa Christ-like sacrifice mga igsoon. This is how God expresses love mga igsoon. Muna ang upat ka mga aspeto sa gugma sa Dios mga Christ-like life. Ang ihang karakter, ang tinubdan, ang source sa love, ang ihang standard nga ihang gipakita nga angay ipasunod nato mga igsoon, ug how He expresses love mga igsoon. Inana ang gugma. That is how God expresses love mga igsoon. Muna ang tulo ka aspeto sa gugma sa Dios mga igsoon alang kanato. Muna nga igsoon, if you love God mga igsoon, kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios, nahigugma sa imong silingan mga igsoon, doon na po yung mga benepisyo nga ihatag sa Dios nato mga igsoon. No?
Kung nahigugma ka sa Dios, mahimo kang tawagon nga anak sa Dios. Excuse me. Kung nahigugma ka sa imong masilingan, sa imong isig katao, tawagon ka nga anak sa Dios. Amen? Mura di mo angay ang mga kaigsuunan og tawag anak sa Dios. Hallelujah. Matud pa sa pulong sa Ginoo. Sa Mateo 5:43-44, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaon ang imong mga higala o dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultian ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kanyo aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. Mga igsoon sa dihang higugma dita musunod ta sa sugo sa Dios paghigugma sa atong mga isigatawo. Mailhan ta sa mga tao nga tinuod tang mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. Ato pakpakan ang Ginoo na mga igsoon. Usa na kada kong garbo na to mga igsoon. Adapon siguro ka ni Marcos. Amot tuskig di mo liog mga igsoon. Perteng garbuhan nimo. How much more kung tawgon ka nga anak sa Dios, tinuod nga anak sa Dios. If you want nga tawgon ka sa anak sa Dios, love your neighbor, my son. Ikaduha, mahimo kang mahibalaan sa tanan nga ikaw tinun-an sa Dios, mga igsoon. No? John 13:34, no? Maghatag ako kaninyo og bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga nahigugma ako kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Hallelujah. Grabe, no? Kanang mahigugma dita sa atong silingan na ison, ubay ta sa sugo sa Dios. Mailhanta sa mga tao nga tinuod ditang mga tinun-an sa Ginoo mo ison. Mo na ikaduha nga benepisyo, in loving others mga ison. Ikatulo. Dili natatawgon nga sulugon kundi higala sa Dios. Amen. Hallelujah. Matud pa sa Juan 15:14-15. Kamu akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko, kung buhaton mo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon nga mahibalo sa gibuhat sa iyang amahan. Excuse me. Kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang amahan. Hinuon, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultian ko man kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Hallelujah. Dili na tatawgon mga ison nga mga sulugoon kun dili. We are a friend of God. Amen. Hallelujah. Nagson tingali ang uban kanato mga ison. Wa pa mukat-on sa paghigugma sa uban. Pero kung ato gyud nga hunahon pag-ayo nga kitantanan dinhin nakadawat na sa gugma sa Dios. Mag-ambo ta nga makaubi ta sa sugo sa Dios. Mga ison, loving like Christ is a tall order. But we have a mighty God who is at work in us to make it possible, mga igsoon. Balik ko na ko, loving Christ is like a tall order, but we have a mighty God who is at work in us to make it possible, mga igsoon. Dunay Dios nga nagapamuhat sa atong sulod, nga mahimo gyud nga posible nga mahigugma ta sa mga tao, sa atong mga silingan, nga wala pa gyud makaduol, wala pa gyud makasinati, wala pa gyud makadawat sa gugma sa Dios, mga igsoon. Muna nga usa sa atong mga pagampo, mga igsoon, is Heavenly Father, thank you for demonstrating our love, mga igsoon, no? Amahan nga langit noon, salamat sa imong pagpakita sa imong gugma pinagi sa pagpadala sa imong anak
aron kita maluwas mga igsoon. Knowing that love comes from you, I ask that you cause me to increase and abound in Christ-like love for fellow believers and all others. 1 Tesalonica 3:12 mga igsoon. Usab sa mga rason nga dili ta makahigugma sa uban is that we don't prepare our hearts mga igsoon. As we go ani si manahamig igsoon sa dihang ato nang i-apply ang ato ang life card. Kinsay ga master na sa atong life card mga igsoon. Kinsay nakahibalo na sa atong life card mga igsoon. Kaning si manaha mo na ni ato ang panahon nga atong maggamit ang atong armas hinagiban mga igsoon para maduol na to, para masunod na to ang sugo sa Dios, to love God and to love people mga igsoon. The love of God, matod pa sa nagwalig hapon sa morning prayer, the love of God is everlasting. The love of God is sweet and marvelous. The love of God is wonderful. Ang Diyos, magapanalangin ka natong tanan. Hallelujah. Akong ihatag ang panahon. Pastoral dito. Hallelujah. Thank you, Lord. First service, tulo akong luha. Tungod kay gusto gyud sa Ginoo nga ang mga tao bitaw sa palibot nato makabati sa iyang gugma. Ug maong kita katawan sa Ginoo nga niya, gusto niyang mukat-unta para ma-demonstrate ang gugma sa Ginoo ngadto sa uban. Kini nga gugma ang gisgutan nato rong buntaga is gitawag ni siya agape love. Ang tanan mingog agape love. Mao ni siya ang God kind of love. Mao ni ang gugma, ang tinubdan Diyos ra. Mao ni ang kinaiya sa Diyos. Agape. Unsa nang klase sa gugma? Unconditional. Una nga, iya sa tanggi pa dawat sa iyang gugma. Iya sa tanggi pa bubuan sa iyang gugma. Ug sa diyang gibubuan ta siyang gugma, ipa-develop niya nato ang iyang gugma. Nakakatuwa itong naging Sunday, kung saan pag-develop, doon na tayo devotion sa Ginoo, doon na tayo obedience sa Ginoo. I-develop na to ang gugma sa Ginoo. Kay morning gugma ang atong mahatag para sa uban. Matupan ni Pastor Sam, ingon siya, kani nga agape love, kini nga agape love, mauni siya ang gugma, nga mo, kajut lang iksan ha, hallelujah, thank you Lord. All relationship is benefited. Tanang relasyon mabinipisyuan. Relasyon na to dire. Unsa tong relasyon dire? Mga igsuon sa pagtuo. Kanang imong tapat bisag imo nang bana, igsuon sa pagtuo. Kana siya'y benepisyo sa gugma sa Ginoo nga akong na dawat. So makahimo ko pag-express, pagpakita. Kanina ang gugma sa Ginoo, sakripisyo, mapasayloon, forgiving, selfless, serving. Hello? Sa ato pa, mapakita nato dire. Salamat nga ni ata na ay nag-serve nato. Ba't kinahanglan mo serve ta? Amen?
Unsay buto sa mo serve ko pastora. Kung ang atong mga nag-serve na to, mo plaster na to, magpa-plaster ta. Kaya nga naman, mo serve po ta nila. Ikasunod nga resipyan, ang numadawat, listen na, ang atong mga pamilya, atong bana, atong asawa, atong mga anak, kauban sa trabaho, kauban sa negosyo, kauban sa opisina, classmate na to, mauna sila dumadawat sa gugma sa Diyos nga atong nadawat. Sa to pa, kung di ni mo i-develop ang gugma sa Ginoo nga imong nadawat, stagnant, maura gihapon kinaiya nimo. Dili mapasayloon, garboso. Muna ingon nga kamo magmaluluyon, magmapasayloon, kanang mga kinaiya sa ginugusto niya nga makita sa mga tao. Diri na to, ingna sa ako. Amen, amen. Mga anak bata sa Diyos, mga disipulo bata sa Ginoo, mga magtotoo bata, the people will know nga nagsimba tag Diyos sa gugma, kaya nga itong kinabuhi sa gugma. Dahan kay mga taong lisod yung gugmaon, pero maka-adjust ka sa mga taong lisod yung gugmaon. Why? You have the love of God. Pwede kong sakripisyo, pwede kong serve. Akong garbo di na nako ilon nga attorney ko, dili ko attorney ba ko, unsa ba akong naabtan sa kalibutan. No, I will serve people. Mato ko musulti ko sa gugma sa Ginoo, bisag insultuhon ko, bisag dili ko dawaton, still I will show them that Jesus loves them. Amen, amen, amen. Gusto ba kang mukat-on sa gugma sa Ginoo? Yes, Lord, I want to learn. I want to demonstrate. Kaya naman ko isugilanon sa usa ka leader sa church. Wali na siya. May kay mo wali sa gugma. Pero bini mo, one day, yung tibok pamilya nga magtotoo, nagdalag unlan, nagdalag banik, nagdalag habol, gabit-bit sila sa simbahan. Uy, anong nagdalag mo habol? Nagdalag mo unlan o banik? Yan siya nga, anilang may puyo sa simbahan, kay dito sa among balay, di may kabati gugma. Diri sa church, makabati may gugma. Are you a leader? Basig imong anak makabati sa gugma. Sa imong asawa. Basin. Dali ra kaay ka, di ka kapasaylo. Dali kay ka magdumot. Basin. But this morning, mangayo ta Lord. Gusto pa ko makadawat og gugma nimo. Gusto ko bubuhi pa ko sa gugma, Lord. Samtang mag-worship ka sa Ginoo, Lord, pour out your love. Lord, dili yun ako mahimo ang pagigugma sa uban kung dili ko nimo mapuno sa imong gugma. The only way you can love others is to receive more of God's love. Sharabasanda. Let's touch your hands to the Lord this morning. Are you desperate of God's love? Desperado ba ka, Lord? Katong kanta ganina nga. Gusto pag ko sa imong gugma. Bubuhi pag ko. Sige, Lord, bubuhi pa ko sa imong gugma. Sige, ask the Lord, Lord, bubuhi pa ko. Mapuno pa ko. Yes, God. Open among heart, Lord. Among heart, Lord, mo na ibubuhi sa imong gugma. Just open your heart. Asa naman na itong mga musicians, asa itong mga singers diri, please. Tiara baka sa karabasanda, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sige, son. That is here. The source of love. Siya ang gigikanan sa gugma. Iyang kinaiya gugma. Sadang magpaduol ta sa tinubdan sa gugma. Makadawat tag enough love. Kay mo gawas ka ning building nga igsoon. Maimamat ni mo ang klaseng kinaiya sa tao. But the only way na mahimong makahalubilo kanila sa tinuod nga gugma sa Diyos is kadang nakadawat ka karong buntaga. Kiara basad. Thank you, Lord.
Hallelujah. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days, I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Come on, I love you, Lord. I love you, Lord. Oh, your mercy never Yes, the mercy of God never fails. Sing so on. All my Shababasan, the Lord. been held in your From the moment that you wake up and so on, way. until I will sing of the good. All my life you have been faithful, Lord. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. I know enough love have been poured sa imong heart. Hatagay lang time si Lord sa imong kinabuhi. Hatagay lang siyang panahon. Ihatag imong devotion. Aron ang agap na love mabubo sa Diyos sa imong kinasuluran. O kanang gugmaha, mauna ang kananga mahatag nimo nga da sa uban. Thank you, Lord. Uban sa mga kamot nga binayaw, among gidawat padayon kino ang bubo sa gugma. Mapuno ang among kasing-kasing huna-huna pagulutan. Ug desisyonan namo nga mag-devotion namo diha lamang kanimo Ginoo. Aron kanang devotion namo nimo, maupod na ang among kanang madawat namo nimo, maupod na ang among mahatag para sa uban. Bless every hand right now, Lord. Mga kamot nga nagbayaw, panalangin ni gugma sa ngalan ni Jesus. Enough, enough, enough love, Lord, so we can love others. Ang mga teachers, makalab sila mga estudyante. Ang mga estudyante, makalab sa ilang mga magtutudlo. Ang ilang co-worker, makalab sa usag-usa sa gugma nga dili magbati. Ang matag panimalay, maghigugmaay ginikanan nga tos mga anak ba nag-asawa sa gugma nga agape in the name of Jesus. Syarabababasyan the Lord. Sadang mapakyas mi Ginoo, salamat. Nga paday nimong gugma mag-ungol namo aron muliwat mi nimo among kinaiya gugma ang among Lord, hallelujah, karakter gugma. Dili man mi perfect, Lord. But Lord, paingon mi sa perfection. Sadyang mahimamat ka namo ang gugma sa among kinabuhi. Oh, hallelujah! Di na mi kapangutana unya unsa ang gugma kay mapuno mi sa gugma. Thank you, God. Among devotion nimo, among pagsimba nimo, among paghigugma para nimo. Una sa tanan ikaw among higugmaon aron makahigugma mi ngadto sa uwan. Thank you, God. We give you praise. In Jesus' name. Clap sa imong hinigugma. Hallelujah! Woo! Lord, I love you, Lord! Thank you, Jesus. Hallelujah. Woo! Ang tanan mo yung, ay, ready go. Ay, ready. Simot sa gugma. Wah! Gusto nga palakpak again po the Lord. Kapanglingkod mo mga igsoon.